Hello mga palangga, welcome once again to LV Amor Vlog. Ug this is your friend, your Nanay Lu or Tita Lu or Ate Lu, whatever gusto nyong itawag, no? Nako. So, okay lang kayo na. And then today, ako mong i-introduce sa utanon nga saluyot. O, kailan mo ani? Mo ni saluyot. Malaos-laos naman itong utanon. Mo ni siya ang saluyot. Now, ako kini i-share kaninyong akong hibawan ani. Ako naman tingali mo iwak hibaw. No, pero but anyway, napagyudaghan tingali nga pa pud makailag unsa kanang saluyot, no? So ang saluyot kauban ani niya nga utanon mga okra, mga likway, mga alugbati, agto mga dadlugon ba, no? Slimy. So ang ako mga friends mo'y nag-recommend nako ani nga gusto kang maulian sa imong kabuhi o sa uban pa nimong gipamati ilawom sa imong lawas, doon na kay problema sa constipation. Saluyot is the key. Saluyot is the answer, no? So, ko nga, unsa po na siya, utanon na siya nga, medyo danlog. Iko, dira ba ko ganahan, danlog, di kung kaong okra, siya, learn to eat new vegetables, no? Di kay balik-balik ang kanang imong mga tangkong, mga kamuti, mga kwan, etc., etc. So, nagpapalit ko sa, ako ang, ganing body, o namang ko'y, kasambahay, no? Gopalitiro ko ng saluyot kailakay siya kailadagan sa amos bukid, no? So mo ni siya. And then akong gisulayan, higop na ko ang sabaw. Then ako gyud gitunan akong ko galingon nga mahigugmag yung ko ani saluyot. Ug tuod man 1 week na kong kinaon or 2 weeks akong na-observe nga maayo kay nga ako ang pop, no? Doon ako'y problema ng constipation. Constipated ko almost every day pero sukad nga nagkaon ko ani wala na, nawala gid siya. Kuan lang gid kayo, is smooth lang gid, everything is smooth. Dayon, nag-research ko, dugang saluyot di ay can prevent high blood pressure. So, mo control siya sa high blood pressure. High blood pressure mao man ay mga sakit sa mga idaran na, no? Mga edad-idaran na din ng mga high blood ko, diabetic ko. So, matreat niya, mo control siya sa high blood pressure, sa diabetes, and then cholesterol breakdown ba kanay tawagan na bang murang kuan siya sa cholesterol, no? Mo pa ubos pud siya, mo check siya sa cholesterol. Dayon because high in fiber siya, maka-solve pud sa mga cardiac diseases, no? And then, sa ako ng reading, sa ako ng nabasa. And then, tungod kay antioxidant, maka-ayo po siya sa certain kaning mga cancer diseases, no? And then, makatreat po siya asthma. And so, ako na siyang gisulayan, murag mga tulo na kasmana na kong kinaon og saluyot. And I feel so good. Maayo akong paminaw, no? Akong pop. Dayon, murag medyo wala na ko'y kabuhi, dili na ko manugab, dili na ko magbati og aslom or whatever, no? So, mo ni akong gi-introduce ninyo ang saluyot. Kaubanan ni siya sa alugbati, sa likway, sa okra. Pero kaning saluyot gyud mo'y pinaka slimy. Slimy kanang danlog ba, no? So, nindot ki siya sa baw. Doon ako'y kaila amo nga pastor gitinubig gid niya ang gigama niyang tea then mo'y gigama niyang tubig ang saluyot and okay siya sa akong paminaw. So anything manggod nga natural kanang herb gikan man sa tong Ginoo, so mag-expect gid nga okay gina siya. So ang saluyot akong usbon mo prevent sa high blood pressure, mo check usab sa diabetes, dayon cholesterol breakdown, mo ba na term sa cholesterol. And then, maka-treat po siya sa asthma. Dayon tungod kay high in fiber, taas kisag fiber, ang constipation, masulbad niya, no? And then, mga cardiac problem, dayon certain diseases sa cancer. So, welcome saluyot sa ato ang diet, no? Aron pod maulian ang atong kabuhi, no? Kanang atong mga gastroesophageal reflux disease. So may na kay kumukaon sa utan ani, muhigop sa sabaw, no? This is saluyot. Unsa ni siya sa English?
Unsaon pag-pronounce na? J-U-T-E. Dili ko mo dare og pronounce kay katawan niya ko, no? So, mo ni siya, saluyot. So, akong i-recommend, learn to eat slimy vegetables kay kana dai siya daghan kaayuhan nga mahimo sa atong lawas. So, bye for now. I hope everybody is happy and healthy. Kanang have a good and godly day, everyone. So, saluyot is the key to all our problems, no? Mga of course, napay daghan nga lagmi gyud unya kani siya, usa ni siya sa atong i-include sa ato ang diet, no? Labi na ng lawoy, isagol og tinola, isda, lami kaayo siya, no? So, say hello to slimy vegetables and say goodbye to all the dili maayo nga gibati-bati, high blood pressure, diabetes, cholesterol, mga problema sa heart, puwera lang sa problema sa gugma, asthma, nya high in fiber. So, mo na siya, no? Kauban siya sa mga turnip, karang turnip, maayo po na siya, no? O uban pa nga mga slimy vegetables. So, bye-bye for now. If you like the content of this channel, feel free to click the word subscribe and hit the bell button for further notification, and write your comment down this video. Dayon kanang please like. Thank you so much sa tanan akong mga subscribers, mga taga subaybay, no? Salamat kaayo.